and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Agenda. Gibuhaton ay sangon sa matagpon. Di na gyud kita magkapaabot pagdugay. Kinahanglan gyud kita muliyo. Mahitabo na ang mahitabo. Mga matay na kung mga matay. Basta para sa kayuhan sa karaganan. Gisent na ko ninyo tagsa-tagsa ang mga hulagway mismo sa mga ilahid. Lakip na ang hulagway sa ilang mga palimay. Natusang kimonitor. Lakip na nini ang address mismo sa mga tao nga notado o na ilang masakop sa Lighthouse of the World. Kaya check kung nakareceive mo. Pag-comment sa lang kung adunay wa makareceive. Sa mga nakadawat, give it thumbs up. Finally, sa di pagkumalimot, we need to secure our families and relatives first before we proceed to the highest level sa itong aksyon nga pagaymuon batok din masalpais nga way mga kaluoy. Mga pilakadlaw nga itong igahin ini, Bojack. Para sa tanan, duha lang kasimala nga itong gihatag na time frame alang ini. And no more extra time nga itong ikatag. And I do believe it's more than enough para sa seguridad nga may ulan na itong imuon. Ug nahibawal mo, asa nga alpa mo na isakop. And again, ayaw mo kalimot. Whatever happens, wakin untay magbudi sa patag-usa ka nato. Kung nag-usa o si Besen 15 ka nato nga mapike. Is that understood? John, naisakop ko sa Alpha 1. Na ako mahisakop ni mo. Ako mismo ang mihangyo ni Bojack, Club. Ngari ka mahiuban ako. John, Okay ra ba nimo? ha? Nganong dili? Thank you, Club. Something wrong? It's about Matt. Ni Bromat? Nasayad ko na kung angay ba siyang saligan o dili. Di na ko mo pasabot pa ni mo, anak. Yes, nasayod ko. Pero si Ghislaine. Nagkinahanglan kong igong higayon nga mapasabot sa tanan. Sa musugod sa dili kining atong kausa, nagkadesisyon ako. We only have 2 weeks to secure our families and relatives, and we need to start right now. Clavel. Nga nawa man ka magpahibaw na ko nga may file ka dayo si Clive. I'm sorry, Matt. Uwa ko na lang ikaw disturbo. Nahibaw ko nga busy ka as a military officer. O nga dili ko buot mahasol ka. Dili ka buot mahasol ko or may gitago ka na ko. Kung maunay imong huna, wala ko'y mahimo. Basta, I need time to rest. Kaya may gipamatik ko. Ug sa imong siltihan nun, dili na kinahanglan mo masayod ka kung hain ko o kung unsay akong sakit. Oh. Hello? Clavel? Clavel? Oh, damn it! Gidiretso ni putol ang amang panagsulti. Shit! Jeez. Nasayad ko nga hangtod ni mga panahon na. Huwag ka pa makarecover sa nitabo sa mong mga ginikanan. Dila ni Papa o Mama. Gipaninguha ko siya nga makabangkot ko. Pero dili sa'yo. Dili. Isabtan ka. Huwag naibaw ka pa. Naibaw ka pa kung sa ini akaroon sa kong una-una. Jeez. Please. Kalimti ang dautan mong hunahunaan sa imong kaugalingon. Dili pa kini mo'y katapusan sa tanan. Bag-o pa lang kitang nag-umol og sa kapamilya. May umaabot pa ta. Nasayop kasi imong kituhuan dyan. Ano sila sayop? Naibaw ka pa kung sa ini akaroon suot sa kundukan.
I was convinced. Yes, I was convinced. Unsay? Unsay ko nang imong gipanulti? What kay sabti? Nalimot ka ba sa imong giingon nga lighters of the world? Wa ko malimot sa tanan mong gipanulti nako. Sa hilom nagkuki ko og research labot ini tungod sa kamatayon ni Papa ug Mama. Gusto ka? Kumbinsido ko nga naa sila, nga mga salbahe sila, nga mga kriminal sila, o nga angay lang paninglan sa ilang mga binuhatan. Gislin, Gusto kong ipanimaos ang ginangatan nila ni Papa o ni Mama dyan. unsa? Dad, Jan, Nakalitan kay ko sa gisulti ni Jesslyn Club. iba na ba siya nasultihan sa... Sa tupundok? Wa pa ko makasulti niya labot ini. Nagduha-duha ko. Naglibog pa gani ko kung unsaon ko sa pagpasabot. Bisa na sa akong mga kaparyentihan sa probinsya. Sa akong kabahin, si Matra ang akong problema. Kaya nagduda siya na makakuniya. Sa kabahin sa akong mga kaparyentihan, andam sad sila bisan unsay mahitabo. Napasabot ko na sila labot ni ini. Mao ba? Nagkapupos na ang time frame nga nasabutan sa pundok dyan sa pag-safety nato sa itong mga mahal sa kinabuhi. Nasayod ko. Okay, salamat. By the way, for the meantime, dili ulit ko magamit ining akong recent number. Kaya dili ko buot madisturbo ni Matt ni ining hikayo na. Okay. Mag-message ako nimo or matawag ko nimo sa bagoy niya akong number. Okay, Club. Oh, si Chief Devon kining nag-video call. Chief Devon. Unsa kini nga akong hidunggang bullshit nga balita, Regina? Ah? O sa balita, Chief Devon? Animal, huwag ka ba di ay makabalita nga may mga pundok na karon naglihok batok na to? Unsa? Unsay pundok? Unsa pundok ka? Mangutan na ka kung saan pundok ka. Buwang. Gaga. Chief Devon. Mao ka na itrabaho nga akong gisangon nimo. Nganong ari ka ba mangutanan ako? Paliho ka ang imo mga utro bugo nga mga sakop nga sama nimo. Unsa man niya imong gibuhat? Wa ka gilaing gikabisihan ang imo rang pagpangurakot sa kwarta sa nasod. Chief Devon. Ayaw pa abutan nga malakip ka sa akong ipapatay kung magtungok o kuwa'y gibuhat ka lang nining punto ka. Susiha kining mga tawhana, bullshit. Gidiretso niyag off ang video call. Oh, shit! Iya ang map nga hilom na nakuha sa site sa organisasyon nga Lighters of the World. Ang una to target ang tago ng laboratory diin magikan o gimugna ang ipagkatap bilang magkamatay nga virus. Nakita na ko, bro. May nadawat kong report sa atong mga asset o insider mismo sa organisasyon. Kahangtod karon, nagpadayon di gihapon sila na nagkama o mipalampo sa virus nga hinay-hinay na unta ding nawa sa palibot. Unsa? Wa sila mag-urong, bro. May plano pa sila nga sa sunod tuig may lain usang virus nga ilang ipagkatap o mas deadly pa niining kasamtangang virus. God. Mao samtang dili bawayatan, bro. Kinahanglang magpungganta ang ilang paggama niining buoto sa bilang ipagkatap. And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!